Kadakotomo sa dibali Yesu. Ano misis ato kad isong sambayang? Kinarahingan ni abantog isuang kredyan sorga kung sikaw do kasawa ng banay insan pod. Napasikahay kaano yahay dumagyamong isuanggot. Yamong nga nasumbayang kasuaban na bayno. Makiano yahay do kalidasan, kisam makano yahay do mamurimon ditit pelajaran payaan di panambarasan kasuaban bayno. Milo nagidahay man pamusarahay, patilambusan dahay patunod isuang upasinhay. Tinasambayang dahi isuang aran Tuhan Yesus. Amen. Maboras ako sa ng kasuabon, o sa ng tadaw hari Rabo. Kumadati din sanan. Puji Tuhan tu tadaw do bayno insan pod kaano to kapag yamong kagu. Mantad ko sunduh da kinarahingan. Nagi pangahakan di siyo, nagi lisid di siyo. Sangimiyaw to kapabay no. May dahdat inapahit lang dati nga pati lambus kasarid. Isiriba da pangintangan kinarahingan. Kadaw na pabay no nga panambarasan dati apain hunong ilot. Bukat kaubasan to kod iti dia mamaguno. Nga orahyan ako sumunsuri to kakagud helad kisah pasal 9. Kisah pasal 9 ayat kumuiso gisom dot kahopadam siyam. Hiti na pa nga minanggit dot tulo dot Saulus bertobat. Dadamo ta isiyo na po Saulus nga ayay o ginaw di siyo dot moy da pamatay di murid-murid di Jesus. Minay di siyo toguang gi imam besar. Minakiwan sa siyo surat kuasa. Da igitan da moy itoguangan nga dit majlis dahilod Yahudi dahilod Damsik moy dat kanwi siyo magihumbi kakusayan ikongonduan di tumanu daralan kinarahingan miampay da tamodon moy da pagano dielo moy panangkap dielo igitan na mga hilod Jerusalem. Isuang gatindalanan di siyo da mga hilod Damsik. Sayra na pa di minsa samok na siya dihiri bandari di nga sigog kano po daharo binabanggot mantad hilatawan minoy tutok di Saulus. Isiyo na pa di nga nahundok kahilatana karangaw na di siya boros domino boros Saulus nakuratu may kapanging garit doho nakuratu manging garit ka doho simbar di Saulus isay ko kinarahingan boras na padit boras na rango siya yoho no Jesus di inggaritan no iya di kinarangahan di siya okay sayra na padidat ay kaboras boras sa maya galidi yoho na Jesus sa inggaritan no nga kakagos siya nga dondo tungag no ongoy dahilod kota hilod na po nga haron dahot man ko patilambuso pasunudo kumadia nunuh nang kuit manu pendalano ino po di tambalot di Saulus nga asuwayan di lo di miagalidit tumbayaan ka amo ko poing kuro no kuro
kakuan na po nga, yolo na po di, korongaw di boros di, nga, ayelo ko kito, ay so oki kito diolo, yolo na po di nga, minangahak di Saulus, dumungay di hirikota idi. Kumain na po ditong pinay nga, okon na kay Saulus sa korongaw, nga tambalot di siya nga korongaw. Tolo tadaw, di Saulus dat ako kito. Talo na kita daw, dat ay siya makan, aminom. Hilo na po damsik nga haros ang ulo na pinungaranan na Ananias. Bora sa kinorahingan, kumadi Ananias. Ongoy dihilod ralandok pinungaranan na ralando atulid. May no ihumo o walay diudas sang ulo naman tada Tarsus. Hilo na po di nga siyo. Haros ang ulo naman tada Tarsus ipinungaranan da Saulus. Dondoh no patihom sumambayang siyo ka. Isuanggat isa o pangintangan nakita di Ananias daharos ang ulo na dan dalam penglihatan ia melihat bahwa seorang yang bernama Ananias masuk ke dalam menumpangkan tangan ke atasnya supaya ia dapat melihat lagi. Ananias kok kita harus ang ulo na minay popoy lilongon dahil tuluh ni Saulus gisambot kok kita kagoy siya Saulus. Simbar di Ananias, Tuhan mantad ko kinagumuan da tulun, norongaw ko, dot songkuron ako ginumu di karaton, do inonsoy, ila tulun nilo, montok kitulun-tulun dot hila di Jerusalem. Dondoh na po nga, rinumi ko ti siya dahiti, mantad da kuwasa dit ongo imam-imam iwayon ngay, damoy panangkap di tulun-tulun o insana ni tulun di mumulaw do ngarano. Padamli mo nga boras ka kinorahingan kumadi Ananias. Ongoy no, tu iti no patulun iti nga napili ko dat gunoon ko papapuli hitit ngaran ko nagi kumad di bansa-bansa da suway raja-raja nagi tulun da Israel. Yaho sendiri apa patuduk kumadi siyo dat sangkuran ang ko ginumu da kay garitan di timbabaon di siyo mantad ko ngaran ko. Pamanaw na di Ananias ayat kapadam turo. Pamanaw na di Ananias sa minadhiri kamundat jalan lurus. Karikat dihiri walay di kamandi Yudas. Sinumuang ahit di siya dahiri. Ia menumpangkan tangannya ke atas Saulus. Boros kasio, Saulus, tampinayku, Tuhan Yesus, pinapakita kumadoho, pinapakita iminintalang kumadia dahil oralan, dinumanuaya ay, minanuhu isya doho, moidat iya na pom kanu kaguk kakito, nagi penuh dengan Roh Kudus. Diindoh dot miagal didit inapohit kalikup pematoh di Saulus nga naratu. Naidu gisambo kanu di kagoy siya kakito. Tungagi siyo numandi pejuo. Sayra da kakani siyo katanduli na di kagarasan daw. Ilan datid Saulus na pati nga antakan na padit numan patay Estefanus nga hinohisyo.
tumano da padit it nilaan dati nga mantad ko isiyo no patihom it orohyan nilo pananod da kinorohingan anta kanilo isiyo nga osukong do i Ananias no po nga pinatay anta kanindi. Mantad di minedisyo pakiano dat surat kuasa demoy da pingano nga ditulon no kagumuan i atumbayaan no kinorohingan no kuro tu irigay korohyan di tangulon ngay itindalanan disyo ngayon na kinorohingan sunuday di Jesus sa hilo isuang da ayat 4 nakura tu inggarito nakudia ka nga ino po inailan dati ino po inggaritan di Saulus nga itulun-tulun da tumano da kinorohingan akon kay kinorohingan akon kay Jesus nga nakura tu inggarito nakudia kasyo haro isa ayat hilod kitab Matius orahyan ako mangimbulay isuang nga Matius 25 ayat ke 4 na podam 4 4 na podam 5 hiti no po minaboros nga miagaliti simbar na diolo kumadisyo kadiolo Tuhan sayra na kud iyahay no po nga ko kita dialoson tay kasinum tay ka tulon dodong kaswayan pay langgay tay ka sumakit tay ka iswang dagilan ayahay minepang hup dia simbar na padi siyo maboras ako kumada kayo paintapat kapiad ay sanan na pahit ada kayo man pat tumboyo kumasangulun dit ay sa kanununwad di amo kau nagi papatumboyo kumada ho paing ka nagid sayra dat ay momon sa itakad nunu na pahit sanang kumatulun momon sa ito ka nagig kumad kinorohingan mila datilad intangan dat ay panambarasan dat pempanu isuang Matius 25 ayat 31 gisam 46 kamayan na padilit ang pinay nga nunu na pamahiwon sa yon toko do kumatulun sa pitulun nga won sa yon nagidati kumakinorohingan sa kira na pad arat toko kumas tulun sa pitulun arat toko na kumatulun na suway arat toko nagi kumakinorohingan sumonong toko na pat kumatulun na suway kamon na pa nga sumonong nagi mo toko kinorohingan irin nagindi kakuaan dat ay nukadi hukum yang utama lisyo toko na kinorohingan hukum yang kedua imiagali kaiso nga lisiho toko na tulun sa pitulun hinggan naratian dati dan nuno na pay pawon sayan dati kumatulun sa pitulun nga pawon sayan nagidati kumakinorohingan paing ka nagikadaw hi Saulus sayra dat rinikot di Jesus isyo nakura tumanginggorit ko doho ka nga ino pa'y inggoriton di Saulus nga ipananod da kinorohingan anang ko'y Saulus o tumbayan da kinorohingan nununang ko hugama di silo daan ta kanilo ay lani dati dat isiyo na poti nga sangulo ni atumbayaan ni kinorohingan nga mantad ko haro di panumbayaan da suswaid it kakikitanan diolo mantad po dit hinahi Jesus miagali di panantudukan ino pa di hitulun-tulun Yahudi painsuang na ikadaw Saulus nga adi orohyan hiri na didat ngondi siya pinganuo ngondi siya pintangkapo santabit painsusway karangahan dat ajaran
Om patagwangon di siya hilod makamaagama hilod Jerusalem. Milo na po man patayo. Kamay na po atumayaan ni mati siya lad kinurahingan. Okay? Nag-iisyo nga ako ni ka ay sa taylah na right ka ugama. Nakasikulto mo di siya right ka ulog ilat ka ugaman. Karati siya pa yung kurati kamandat ay katumayaan na Yahudi. Nakaralo mi siya pasalo ka ugaman. Manta di ditang pinay nailan kago dati, naimbulayan kago dati, nuno na pa'y pawon sa yan dati, kumatulon sa pitulon. Pawon sa yan nagi dati, kinarahingan. Amo di siya kakito, kumano pala nga nabolaw di Saulus. Aso sa nakantalo bolaw iyati mo musaraw. Nga, iyoho na po, okay? Kombal doon naliwataan ako. Bobos po mo mangidu diliwata nga adi ay do. Moy kalate hilawaig haray mo tigyahit. Aliwataan na po nga. May toko kalate hilawaig. May pingkirap po hilawaig. Arulo ninday inako nakaliwata. Haro nagiit aliwataan toko na po nga. May doholo sogyo lumataku ka. Pakisogyan toko mana na diti sogyo. Ako ni ko ay duwi. Ako ko atilib. Nga itinapagyamata dati tim sa kira na pod kakal pa pingkad hiti tagwangan hiti dapan kabo arwol kongoy pod hiti teko hiti anagin do arwol iri nagidat ina pa mandati sogyo idi nga med ina pa iliwata nga kongoy hiti panangiwanan teka panangigibang kari katahiti milo na dati iduan iri nanday komando bilas okay? Jadi gumo na pabilas nga murang matod di okay? Iya di maturi hara nagi karaitet itinapot kainggaritan ako po siya nga mantad nga romo ka gumo na pa romo ka kumano po nga gumo na di dati dat kainggaritan ako po siya matudit di hari mo madula hari pa mamadula gitu. Halip yang miya galit di nga non soy no ba kinarahingan ni Timato dati dot ay nakatumboy no Timato sa kirad aswangan dot ay pasir tay ko it ang abuk-abuk nga mingkirap na tilom sa kirad haraliwata mung kalat ko nga susa mantadi mung kodom mo popologo sa napaywaig iramo dot ay sumuang dahiti mung kalat kano pa di nga miya galin na dit sana nga tapurimanan iya di nakantari mo gi kamon na pam itinapamato nga no sa kinarahingan dato sanong project haro eko suara pangkura ko gumuan haro ko aiso umbal po sumuliwan kagum sumuang kago iya na po ko kito kosaraw dilo naway andi Saulus ako kito talutadaw kada buro sa talutadaw sanga daw piya nga iyo na po ko puri ko kito mamusaraw ako ikasap mumbal to ko mungkodom mamanaw katunod to ko po kagugu imatigi kada buro sa ako kito kokito to ko piya nga kagugu to ko lobi po dit ako kito kada ta ko po ang ipamusarod ako kito oliwataan nagi nga oinggorit tungod ta purimanan talutadaw ako kito o sonong nagiit aman tad ko kito ko sigog kadi nga ako kito o sonong nagi mantad na po kasusuhom ako kasingod
Mantad ko it kasingud ko dondo. Suwab-suwab. Ako di kasingud. Naaramay ka purimanan dito digi. Koboros ko dondo. Suwab ako koboros. O sihat ko dondo. Suwab sumakit. Ino po dito sa nga mantad sumakit. Kumad o lidas. Miyagal dadi kapurimanan dito sa nong. Mantad di doho na po pangintangan ni Saulus. Nainggorit ni sila talutadaw. Gisamdat nung kadilo. Talutadaw siya ako inum. Akakan. Adi elanom ako inum ko akakan ko tumumo di siyo. Nga itinapot bulun-bulun nan. Kayo may anta ka na po titinan dati ti. Mung kodom ko piya nga. Hingga kabang. Katuno di tilongon. Talingo. Mato. Tabuk. Liyaw. Mung kodom piya nga atunudan. Nakuro. Mantad ko. Kasusuh tako na po. Ginumayo tako. Ino po yung malahing tay kami ng tamong dati nga. Papatunod na tilongon dati di hingga pakayaan. Makan. Suhon may kabang. Ino po gay tanganak po di makan. Suho na tadung. Suho na mato. Hitingay. Nga mantad ko no basanan dat ho di kabang pakayaan. Hingga tadung. Hingga talingo. Katunod to ka na Mung kadampiya nga atunudan to mo. Tuno basanan. Masaraw ko dihit. It anak buah. Tu hiriga sikul harabalajar at dusun mo. Ngaran-ngaran da tinan. May na di. Luki sa atulun, pungaranay hingga tinan. Nga mantad ko. Di obasan na dusun. Kapag yalan-alan, pingas. Okon di ko pingas. Tadung, okon ko tadung. Mato, okon ko mato. Tu ano basanan. Nga mantad ko no basanan to ko hinggo-hinggo. Ko piya ko kito nga atunudan. Ngono mo dati, poin sa mo ko doboro sa kinarahingan. Miyagal dalo irid at tupot ko piya. Kamuin na po nga, no kadi Raja Daud. Taurat mo ada dalam hatiku. Sayra na pod ilot, panuhuan, ilobor sa kinarahingan iginaw dati. Miyagal to ko na tilongon. Mato, katunod, kabang, katunod, talingo, katunod. Naapalid. Nga, sa kiranapod, inapahibor sa kinarahingan nga, akon ko iginaw dati. Iri na kakuan na kaposiyon na po dati nga katangkid. Kasimpang to ko no. Itinapolongan dati, milad udutan gi. Kabang, ka nga diyangan agitay nga. Kaylo, hitilongan do akon ko kabang iti. Kumano pa di nga, ihati na po, masayra na po. Kaylo, tako boros kinarahingan, katunod tako, ikaposiyon dati nga. Miyagal na dati. Hodiralan, kadiboros kinarahingan nga, ilo na ralan. Kung kodom tako piya nga atutunan, tako diay ralan na po yung topot ka. Bah, mantad ka ginumuan dit kapurimanan dati it kantakan iti tinan dati. Apurimanan ta kono pod orwolo oliwataan. Iri na kung sikaw agaya pang sikahan to ko dot ay titahak ko kinarahingan. O insanan to ko tinga manud harakolingasan. Saulus mantad ko ako kito mantad agaras. Ino po ido ko tumbay anom iso no po mantadit ay ko ginawaan ni siya nga ko kito kago. Ihati o gumusakit. O gumu no mati sakit dati tingi. Haharo no po. Haro no ito Rolando Mato. Isay mo ng sipik do iti. Nakura mo ng sipik nga ito ko. Tu ano po mo ng sipik nga. Tok ako no mati tikok ito ka.
Kamoy na po ditang pinem oso nang umanging garit dati eh. Ngayon na po ano isipik. Ato ko nakakito. Mambasa. Haroy mambasa dat. It lupay ko kuret. Yolo pom kakito nagi. Gisam dat doho no pa kitab man nga manu ko ditagayo ka. Tu ang agaya dila tulis. Nga haro nagi mambasa nga yolo. Poing yolo dilo gi. Isipik nga palintuhunan nagi ditid. Ka. Matoh nagi nga agumo na sakit dati gi. Yohoti nga alay do ko na mapaingat di mintang ko pa dila tasado nga madam kadom patilo. Mingka pamangko ngay tudua tulun. Ako na pa tulun nga aayo mo yan turos. Ahaur. May laydom. Miya galidit kuma naging dad okay to naging isiyo ka. Ina pa day korohian ko nga kang ko kumaili dilo nga tok iyon na saramin. Kumaili dilo nga miya gal na saramin. Kumain na pa mato nagi nga man to kadala ko puri manan di Saulus. It manunay silod o lingasan. Gisa mo ano di ngay makan ano minum. No piyomuan. Nipon? Tako insalawon kada tako katingayama di tipo magunandat. Harap yagan dila. Harap hinad ongo iso ko ongo duo ko o insanan. Iyati na hiti po magunan iti. Bobos piya mo miara. Tikita daw mumuruso nipon. Serad ori kata timpo. Haraka sa hari na pot. Muyo-guyo nandam. Sigag kanda nga ako dong. O pungol. Ababak. Kogop na tulang. Makanakan ko takano. Rup. Ka nga. Kadang-kadang yati takano dari. Watu. Bagit. Pairolot tiwagas. Orwalan no pon nipon. Ato ko'y. Amilad urutan. Igitan. Igitan. Soson ng porwala na tiyan. Nipon okon ka umura-mura. Pero isa nipon iman potano mo. Korikot ka sorry buhog atang bay no. Isa iman potano mo. Gigi palsu. Gigi palsu nga asusai. Haro na maturatu. Moros-boros ko nga. Inipon nga makahi maturatu. Kadang nad atatak. Haro na nga atatak hilod jamban. Kadang-kadang kot pati nga yaman yung mga tarimon to na pati pamagunan pom ilo na po ni po ng lukon. Lukon at tipu. Dohot tidiya nga na tipu. Nababa. Harohit panghiburan nila. Kabaktian panghiburan. Bujang pagyan antakan di mo. 20-an lagi. 20. Piri 24 ko. Kay kabaktian ino po dihit. Tanganganak ikamulakan. Hiri na di modok. Mga ruhang beritid di mo. Ulam pa yung kura ka piri. Hiri ako di sana limputi di mo. Ako na kailang pa yung kura ka piri to. Harohi pasubunga dat ceramik. Ito ko daw. Kagagayo, himoti. Kairad kasari, longon. Ipayanan, ipasusukan di bunga palsu. Kodap patong kabang matudi. Kodap to. Minedi atong hitinipon ko kababak mati nga. Tuk orwol mati. Oy. Nipon nagi nga oy garit. Tako nagi. Gigi palsu ka. Atingayaman to kayo. Orita nagigipalso. Iduan nga atingayaman. Pakayan nga. Kuro yan panangko. Suhay po nito. Ang wala na talingo. Ako rongo. Ay. Pilahawan ako rongo. Gisa mo tumugod nga ito ko no. Sumono. Nga iyati na lo. Yun lo. Nakanalanan dati. Pinuhobo. Hari pinuhobod ang otong.
Ay, otang dia pinuhuboh ka. Ako riwaig inumano ako mamurus. Mamurus pia mga kan pia di gulagata. Asingu di kasari. Ago mo na pati taruol lang na imbulayay. Basukan. Basukan. Iho nga miya galidit. Bumasok-basok ako na eh. Nakanto sa nung kapihot. Tagong ko hilat taling ko hiti. Ngon na po nakago. Pati lambu sa ilat. Karay titang paruruol. Sakit jantung. Uy. Koronob gi. Kumbala ko minay pagkipari sa jantung. Suhuan din. Mamanaw. Haragyan dahit. Igitan da tirlom. Murug-turug yan dahil iwayaan di mo. Intay ko na. Nuno na dilo. Katosoro ginawo. Kau sa lalo sa naman ka. Kadit mo marisa. Ako mo langsung. Ako hati sa naman nga. Karadya kampung ako iti ka. Nga misuay mo ti sa naman ng karadya kasyo. Nga ako'y magakun. Mitakad piruhok. Humamadi. Pamanahon. Umbalo man. Ki ingapat mo titi ka. 3 minit. Mamanaw gakod. Kaubasan. 3 minit. Sumiyaw ko mamanaw. 3 minit. Manangkus. 4 minit. Manangkus o siyaw ka. Igit na itilo yung miiti igiton. Mamanaw. Tok iginaw nunong na diti iati ka. Panaw kumoduo. Kumotalo kadidit mantamang pengkuro man tati ka 4 kamo. Kaubasan mo tid imoy tano ditit itit test dat miya galiti. Gisom nad intalo kasyo. Kumaapat na mamari gisom o pinsan ka. Minghahali umbalay kumaapat aruhay na hadan. Puji Tuhan tu ay say masala ti jantung nuti ka. Puji Tuhan doon do lagi. Tako ini lanom sa ngira mo tid ori ko tatimpo. Isay do ko igauton. Haragaut aya. Iri nga o hinggori ti. Gumu pa sakit na suway. Suway noon to COVID, corona. Suway no marabot tabuk. Hahara na po nga itong parurol dati. Na po ikaw ginawaan dati. Nung kadhodid ayat ka po dumwalo. Pengkukuro hisaulos na kawaya. Miagal na dit na ilong kabo it sa lapot dahit matad pensokot. Mantad ko pongkodom miagal na din naman ung kalato. Miagal na din na ilong kabo til na na ilong kabo. Miagal na dit mamalungkab to ka diruntik pa sa kotan. Iti na po sakit dati ang sanan na po nga miagal dadi ka ginawaan dati iduon na kinarahingan. Yun na dadi to sa raw dati ki. Tokay. Iyo nga iya di na to sa raw ko. Mimbulay na po itang parurol. Langadon na dadi miagal Saulus ka. Kinukura mati to kinarahingan man iduo dating pudon daw. Sumambayang pa dadi, oydu. Sumambayang, oydu. Miyagal dadi korohyan dati. Nga no, kura to amo. Iso it kasindua li ginawa bo. Dot sumono. Kasindua lang dati ginawa kumakinorohingan. Nga man na po dati boros sa dot. Moy dot sayra na po sumono dihilo po magunan dawago. Iyati no po nga to kanundo ko hondom to kando siya nga dito po magunan dondo. Isay po di siya nga mintong nga mingkabing imporos mambasang yulongay nipon nga marab talingo nga ako rongaw gakod nga arwol siguli ko po pumagunan dati ade man tadi di man to kando po borosad
iti nohit papapurimon na kinarahingan na pengkur kang goritan pamagunan mo edet ipamagunan dawago ato ko na siguli ko pa yad ang gorita ko pa siyon nga haray mo di karamayan da sumono. Jadi miya galolan nawayaan ni Saulus nga ino po'y pagangatan ko kumadati do kaswabo no bay no. Kada to ko no andad do ino pohit panuhuan da kinarahingan na tumobat nga miya gali Saulus sa tawayaan. Orohian to kay da kawaya da ko kita dat panambarasan nila nawayaan ni Saulus. Nga kada to ko no andad do dat sayra da gisam makawaya to ko miya gali lo. Tumobat to ko nagi. Ato ko po korikot, ato ko po kawaya ilo nawayaan ni Saulus. Tumobat to ko no. Ato ko po asakatan da sakit. Sa kira mo ginum. Apo ara agatang kayaw. Tumingkod to ko no mo ginum. Sa kira mo nigup. Apo ara agot ay tundundu. Tumingkod to ko no mo nigup. Sa kira dat apo kumawa sa raha. Man, to ko no tong kiaday kausa da kumawa sa raha. Ato ko po ontok kot misa sabu. Mano, kawal-kawalo at panginginom it ang omis-omis pangakan ang omis-omis. Yodi na madadi. Pingka nagikadaw iswang ga iman. Mantad ko ihati na po tim ng kolomok na nga palid ng konsado mantad kinarahingan. Kada naggisambain na po hit susunod na kinarahingan na gumuli nga arul. Kapuriman to ko na po napalid. Gumuli to ko no. Harodahit hari forum bot karaitot idong kamulakan di gulo di bo. Karaitot hindi tajo gidi no lihuan na bangata tulus sada. Ketagihan kantor di nga doho no podaman imbulay adid onwan na poluang iti na po kamoyen do ketagihan ni kantor di mo nga miya galolot hari perumpamaan dot duit pisa do naratu domba yang hilang anak yang hilang. Jadi iti na po kamondot ait ketagihan katagih ko na po do miyagal ko borosan no pada tindadah lah. Katagih to ko dadah. Harohim yagali pisa. Paingilih na po hiduit siling. Ay, kailo mo magura pa nga mo. Mo boros pa nga mo milo. Jadi ilo ko mo yan dat isuang katagihan dat dom pamagunan. Iti dusoh korohian pamagunan nga miya galid di. Haray tulun dat mo boros po katagih ako ka nga ano milo. Paingudukot po dirid ay so na kamo yan. Haro nagiti katagi do miya gali di kambing. Koilo dadi kapuriman da iyaw no po nga katagi. Nga ako'y lod mo gidu. Ino po hi kagayat di katagihan nga agayo ko piyo. Nga haro nagiti katagihan kapuriman na katagi gumuli sandiri. Jadi dadamot ta itinapot kaindalanon dat iman rohani dati. Ato ko po korikot tihirid katagihan no miya galidit domba tay ko iduit pisa. Iri to ko nagitanak ko inatagak. Gumuli to ko no. Kadagi sambo inopohit susunod na kinarahingan nga arwol po kumadati asindualan to ko tumobat tagi. Kada dagi sambot palogasan pa kinarahingan at pagumbalan na korikot idat iku kaposyen dati gumuli ako nagikuma kinarahingan. Sayra dat ay nakokito hi Saulus. Nakong kalat kokito. Kong kalat kokito.
nga no di hanuman ni siya. Ia bangun lalu dibaptis. Oh, nakorikot to lumaganak. Pukulan namo kan lumaganak rumikot. Ia bangun lalu dibaptis. Oy lan to koy do ipagilitan dati te ko gumuan. Nga gumu na gitit. Karati no right ka katumayaan iti kabenaran. Kada borosod susuay kaugaman susuay denominasi si ay siya koy lo. Karati na siya di. Oh, Adventist kan? Yeah, Adventist. Saya tahu itu. Karati no. Nga ay mamanahakot tinan ko po siya daw ay patahakon do kumakinorohingan. Karati na to mod. Ino paday ko ginawaan dati. Sayra no pod iyo kayuhi kangarati ko ngoylo. Nukadhilo. Iya bangun lalu dibaptis. Papatahak to kono ko po siya dati kumakinorohingan. Sayra daot na baptis siyo. Inagi ko po siya di siyo nga natanduli o kagarason. Intan po di dati nga ay sayra na po nabaptis si Saulus. Tinumilambos sa isid iswang na palayanan. Orohian to kono kakito kawaya ilot pengkuro na wayan ni Saulus. Nga haray mahat ay korwolon do hilogi. Ino pa yung mandati nga ato ko po ori ko to miagal disyo tumubat to kono. Gumuli to kono kumakinarahingan. Haro pagangatan da iswang ga kitab Ibrani. Ibrani 3. Anda doon to ko pa itanda harumikot. Hitinopod Ibrani pasal 3 ayat 12 gisambot 15. Intatay ni tampinay ngay mo kada daharo ipagilitan do kayo haro sangulon it ginawo na pa daw nga araat. Iamo atumbayaan kakuaan na po nga nakamuratag mantado ko po siyon. Nga pagisunod-sunod to kono sangulon mantad ko isway mo ni kita daw dadamot hari ko mo yun tadaw bayno. Moy dat haro siyo. Moy kada daharo ipagilitan do kayo dot kokodo wa ginawo mantad ko kay mayatan dot dosa. Kapoda mapat tu iyati na pumatim nakano to konod bahagian isuang nga Kristus. Sayra da iyati na pom agirot tamigit. Gisam bakalimpupusan isuang katumbayan da iman dati miagal ditimpunan. Kapadam 5. Nga sayra na po kumbal na binoros tadaw do bayno sayra da korongaw ko boros daw kada no po kodoho ginawa no. Miagal na isuang gat antakan da tumugod ko. Sayra na po matigat tumugod to ko nga to kono mumboyo barasan nga tiada katumugod do giya. Hari mangkoy ay sa buangot. Sigag ka na po mpuk kabumang Jadi sayra na po tumugod to ko nga ako daw ginawa. Nga sayra na po korongaw karati to kod harati kamundot tadaw bayno 21 hari bulan 7 hari Rabu kada na dati pokodoho ginawa dati haro na po hit milo datid man umbalay do mo ng kiad di kaposyon dat ami hunong do dong kinorahingan ilo na pagangatan I will go to kono tampinay Melbourne sa kira na pod momon sa siya kantalan kasari-sari ngon nusala may watu nga tadaw do bayno kada na di nga sala may watu man na di monopot tampinay Willis asaro may pakisada ino po hit
gisom di 20 hari bulan memakai ko bom ikan. Tadaw do bay no, di memakai bom ikan ki. O bingudut toko. O gumu na ba ti kaboboyhon dati ti mo? Pangangakan ko pa yung kukuro. Panginginom. Kaboborosan, pamusarahan. O saraw, nga dati ri. Oy, laan to kayo ri. Iyo kayo himamutong. Kayo lo, kawi may panalang bawato. May pamorolot to tana. Oy, laan nga ida kayo ri. Nga, tadaw do bay no. Tumobat to ko no. Harap ay tambalot to tiyo di. Hari tambalot do ko nailan do ko tiyo di. Ay, taubat to ko naman di. Kada to ko no di tiyo. Titing kada ito ko no ti ka. Iyo lo kumundat. Saling mo nasihati. Sa kirad. O ba sa house. Tarus tarang po di tambalot to. Kuno ka matumobat ka. Dadamot tahar lo kumundat. Tadaw do bay no. Tadaw diti. Tadaw do bay no. No record tadi bulan 7, 21 hari bulan. Tadaw no bay no. Mada toko dot sigog kay dot iso no tadaw suwab. Iri mo ti it podasi kapuya dati ti. Tadaw do bay no. Haro dondo. Nga apoy lanom haro tadaw suwab. Jadi sayra no po kapuriman. Oy lan dati daharo ko mo na tadaw do bay no. Bay no to kono gumuli kumakinorahingan. O gumu no kolomo kon dati asaro to koy aratu kaguli kagudit kaposyen do laid. Nga dada mo to haharo no pulo ko mo na tadaw do bay no. Amo po natabanan ay timpo dati do gumuli kumakinorahingan. Kumun tokod mo ni kita daw nga pamalahawan na gumuli kumakinorahingan. Sayra do ko sorow toko dat ay harit atok ka, hari ay ka. Hari to sorow dati tiyadi. Ay dadi o sanong tiyati ka. Iri ni pamalahawan dati do gumuli. Kada to ko na anda do megal di Saulus. Kada to ko na anda do gisambot arwalan o inggorit. O inggorit po gumuli na kumakinorahingan. Kada nagi dati pologoso dat giso miserap pologoson do kinorahingan at kainggoritan do rumikot. Gumuli to ko nagi kumakinorahingan. Ino po yung mandati nga tadaw bayno. Bayno poti. Ay lanom harus suwab. Kakitanan ko nga yun di pahitian to ko nati pelajaran. Kung sikaw do kinapagyampayan dati. Ay may to ko pori ko to kumakinorahingan sontop na podit. Ay kapurimanan dati ituhot-tuhot dati paing kukuro no kuro pori ko to ko kumadisiyo. Tu isiyo no hot sandihon dati demoni kita daw. Miagal no mati di pason dat mantad dat kausikahan production maya dat harus sandihon dati Yesus no sandihon dati. Umulan natin magisusuay at tapurimana toriri mo gato sinduan kadakatongo harus sondihon Nung itambalot Yesus kasasarit ko
ay soko ira sinulong kadagatoon Jesus lison bihon Armasong tapong sanuna Kusulot ako dinangaantakan Korong ginaw ilpong sarap Kanakato Haroson dirihon Haroson dirihon Kano misis at takad iswang sambayang? Kinaringan iswang kerajaan sorga kung si kaudot kaswabon diti insan pon na imbulayan dahay panamarasan di mangunsub dahay dag gumuli kumadia antakan dahara pati kamoyen data daw dubay no. Apo mati dahay ayla anom sangimpasi teko harap po kumon data daw da suwab montakot manikidihay. Nga kung si kautu kaswabon dubay no insan pon na imbulayan dahay dadamot at aiso pohot kung goritan dit pologasan nuhdot katalib o iswang kaposian dahay nga gumuli gumirot dihay kumadia. Kaswabon diti igitan na gidahay iswang sambayang haros ang ulo na tanak dot man badaho dot tadaw do bay no makianu yahay kasianan no gisom dot anuan no dot ay kalingasan nagi sundo maya dito insana nit mangigit iswang pembadahan idi gisambot kaindalan ni pembadahan miyampad sampurna manhak na gidandad ay kalingasan kagarason kago patilambo sa kataadan muntakot keluarga datanak idi atumbayan ni had gumuom agaya kuwasa no nga mandahay pailiho pagulya kumadia nuno na pahipatumboy ano nga tumanudat karahyan paingka nagi kapasyan dahay nga agumo tang parurwol paingkura na panaway andi Saulus nga iyadi na dahat kaginawaan dahay mantadat o insana ni tang parurwol dahay parikatan dahay kumadia nga sa kiran ho pohdat mientok na karahyan no anuan no kalingasan anuan no do kasianan gisambot iri na padando nga kano dat momon say dahay lobby kagirat tumilambos iswanggat ay pulayanan no ahakon no lang no dahay ahakon no lang dahay tadaw dubay no gisambot amu ihay katangkiad mantadit iman kutumbayan dahay kumadia ampunan te sana do sa dahay Tuhan itinapori katandahay kumadia iswang aran Tuhan Yesus. Amen. Kung sikaw da kinapagyampayan dati do kasoban bay no kada dati lihuay kapiruba to kakagudat kaswabon da suwab hinako po Jesus